kining pagpakaon sa mga tao aron matambalan ang kagutom mao gid ni ang number one nga trabaho sa tao nga nahigugma. Kay ang tao nga wa mahigugma di man gid na mo pakaon, pero mahigugma na gani ta ang una gid natong hunahunaon unsay atong ipakaon. No, kamong mga ginikanan nahigugma mo sa inyong mga anak. Una, maghuna-huna din mo unsa kay ipakaon. Nya ron kun pito na kabuk imong anak. Nya panday ra imong bana. Saman, gusto pa kag manganak og laing lima kabuk o hunong na? Ah, moingon din ta, hunong na. Wa na tay ikapakaon. Ah, mao na dayon ang kaon. Ang Ginoo gahuna-huna pud siya nga makakaunta. Nya ang nakanindot rabas Ginoo kay di siya gustong mahago tag maayo sa pagpangitag pagkaon. Labi na gyud kung nagsigi tag paminaw sa iyang mga gitudlo. Kana bang magsigi tag sunod niya ba? Di siya gusto nga ma problema ta sa pagkaon. Mao na ang mga tao nga misunod niya, mga lima man to kalibo katao, niingon ang mga apostoles, papulian na sila aron mangitag pagkaon. Kay lima ragod ni kabuk pan atong dala niya, lima gud ni kalibo katao. Unsa may giingon Hesus? Palingkura. Wa siya moingon nga bitaw no, sige ato ning papulion, pabalikon lang yan ni nato ugma kay mamahuway sa tao eh. Ana palingkura niya, iyang gipakaon ang gigamit niya sa pagpakaon. Pila kabukpan? Lima. Niya, napaigo ang lima kapan? Ha? Di ba? Akong pangutana ba? Napaigo ba? Napaigo? Nasubrahan pagani? Niya, nangabusog pagyod? Wa man sa to ginagmay-gagmaya. Naatod pa sa matod pa sa this Bible, nangabusog silang tanan og human ni ini nakahipos pagyod og dusi ka bukag sinan gana. So unsa may mga pagtulon-an ni ini? Una, na kun magsigi tag sunod ni Hesus, labi na gyud magsigi tag kaon ni Hesus, wa gyoy gutom ang atong kinabuhi. Ngano man ang kalibutan karon, daghan man kang gigutom. Bisan dinis atong parokya na may daghang gigutom. Kay jutay naman lang sad kaayo ang magsigig sunod ni Hesus. Kitang Katoliko 1.2 billion man kuno ta, 1.3 ba to billion sa tibok kalibutan, sa ihap-ihap ba. Pero sa survey ni atong IEC nga ato dinhing kasaulogan no sa ato 2015 ba to? I-survey, oy wa kaabot or mag-average lag 10% sa mga Katoliko nga recognized Catholics in every parish, 10% ra ang musimba kada Domingo. Niya, niining 10% nga musimba kun ato gining sundon, kinsa gyud ang nagsunod ni Kristo, may lag kaabot sad siguro 10% sa 10%. Nakita mo sa figure, butang nato ron og naataroy 10,000 ka mga Katoliko din eh. 10,000. Pila may 10%? 1,000. Nya, 10% sa 1,000. Pila man? Right, yun mo, 100. Sa ato pa sa 10,000 ka Katoliko, 100 ra ang posible or average nga magsunod sa Ginoo. So kaning 100, maura ni mo ay way problema, maura ni ang way gutom sa ilang kinabuhi. Ang kanang 9,900, gutomon gina, magkaratol-ratol gina. Mao na siya'y tiknik. Niya unsa man ni nga kinabuhi ni Kristo nga iyang gipakaon ang mga tao, mao ni ang kinabuhi sa usa ka pari
ang pari, di ba si Kristo pari, propeta og hari, mao man ni ang iyang threefold offices. Mausad ni ang atong threefold offices nga nadawat, ako ganining tawgon og threefold power sa matag binunyagan. Kay pagbunyag nato, naliwat man dayon ta ni Kristo, nakadawat sad ta sa pagkapropeta, pagkapari o pagkahari nga gahom. Nya kining gahom sa pagkapari mao ni gamiton sa pagpakaon sa mga tao, gigamit ni Kristo. Muna diri sa atong unang pagbasa, unsa man dunay pari nga ginganlan og Melchizedek, nya si Abraham iyang gipanalanginan. Nya didto ni halad si Abraham sa iyang mga kita, sa iyang abot, aron ipakaon sad ngadto niya or ihatag niya ang mga panalangin. Muna dinhi sa misa, kami mga ordained priests, kamo gitawag mamog general or royal priesthood, kami special or ordained priesthood. Dinhi sa misa apil ginang kaon, munang di ami diri aron mo pakaon ninyo, kanang ikonsagrar na mo diri nga aning pan og bino, mao nay among ipakaon ninyo. No. So kaon gyud. Nya kamo nagfunction mo isip pare. Sige mong pakaon sa mga gigutom. Tutok malamon ako. Gasige ba mong pakaon sa mga gigutom? Kinsa dinhi ang nagsigig pakaon sa mga gigutom ta sa kamot? Wa gidi ay. Ama una. Pirmi gid mong gutomon. Kay isig mo lang tag siguro ay ako'y kaon ani, ako'y kaon. Kamo diha bahala mo sa inyo. Mao na nga nasigig tag kagutom, tanawa ang mga apostoles na may distribute atong pan nga gihatag ni Kristo. Nakahipos pagyog na po kabukag busog pa. Muna, sugod ka ron, panghatagin mo ha, pakaon yun. Ana, niya unsa may mahitabo kung magsigitag panghatag. Mahurot, murag mahurot ang atong tinigom. Wa tay matigom. Muna, ang importante di ay aron ta makahatag, kamaogid tang musalig sa Ginoo og musunod niya. Nga naman, tuwa man ang tuburan sa pagkaon sa Ginoo. Murotag mahutdan. Paragodan ang tubo, kanabang inyo bang posit diha sa inyong balay? Mura man nagmahutdan ka, uy, wa may agas. Nya, mag-uol din ang tubo diha. Huwag way agas. Di siya mag-uol. Ingkangano kang wa ni agas. So siha dito sa source, basig wa makonnected. Inikunik, awa na, sige na ng agas. Nakasabot mo ani akong gisulti? Eh, lingia ay muntupad, ina, nakasabot ka? Lingia ba, ina, nakasabot ba ka? Ang pasabot, ayaw karatol pagpangitag pagkaon sama sa mga apostolis na naratol sila gasa ni pakanon ng 5,000. Ang siguroa na ang imong naanimo sama sa 5,000 nila nahatag nimo ni Kristo. Nya gikan ni Kristo, ibalik na niya hatag nimo og sa imong isig katao. Maunay teknik di ay, mauday na ang Corpus Christi, ang lawas og dugo ni Kristo, ni aday na gikan nato, nya atong ihalad ngadto sa Ginoo aron ibalik niya nato nga daghan na kaayo para ipaambit nato sa uban. Munang do natay offertory dinhi. Kanang inyong gihalad, kana bino og pan, simbolik na kanang inyong ihog kolekta, kanang inyong ipaso diri nga magdamo anang sobre, simbolik na nga ang tanan nga naa ninyo nga jutay kaayo, ihalad na nga ris Ginoo haron ibalik nas Ginoo ninyo og inyo nang i-distribute ngadto sa atong isig katao. Kana ra gyud. Mura mamugwa kasabot wa, mura gwa ra gyud. Mao de na wagit kasabot no. Nakita mo sa beauty. Oh na wa nay kuan, wa nay problema kung mahutdan batag dili, why crisis
sa Ginoo, wa gi krisis. Tanawa sila si St. Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, ug uban pang mga dagko nga mga santos nato niining champion aning charitable work. Namiya sila sa ilang kadato. Nya gapuyo sila nga pobre, pero ang ilang gibuhat siging halad ngadto sa Ginoo. Siging halad nya ang Ginoo moy muhatag nila. Sige sad sila distribute ngadto sa mga taong gigutom. Kadaghan sa ilang gipakaon na tao, wa man gid sila mabalaka, wa man sa gyud mahutdi. Kadugay ng St. Francis, naa man lang gyapon ang mga Franciscans. Kamos niyong balayron, daghan mo kwarta. Kinsa din hi ang daghag kwarta dito sa balay, ta sa ngamot. Oh, tanawa, di ba tanan gini? Wow, kwarta. Karon ang sunod nga kuan, ang sunod nga pangutana, gusto mong manghatag sa inyong silingan? Gusto? Gusto mong masobrahan og 12 kabukag? Gusto? Hala, i-offer na tanan din hi karon. Ang tanan ninyong kwarta diha ba? Ihalad. Sama atong 5 kapan tanan gihatag ngadto ni Jesus. Kay kunagan ni mo'y kwarta diha na dili mapanalanginan, di sad na mudaghan. Tanawa, ang 5 kapan gipanalanginan usas Ginoo, nga iyang gipasalamatan ngadto sa Amahan, ni daghan. Nya kanang inyong kwarta nga ibilin ra ninyo sa inyong bulsa, nya ang inyong ihog dire piso, ang piso ra panalanginan. Katong sobra, wa na to'y panalangin. Kakuha mo? Mao na, ihatag na tanan dire. Huwag di masood sa sobre, adtulas opisina, ipalit og slot. Mao bitaw na nga kining pagpanghatag ganhi sa simbahan, makapadaghan gini sa atong grasya. Dili ni siya pamahiin, dili ni siya tuo-tuo, kamatuuran gini. Apan, unsaon man pagpadaghan sa Ginoo, matod pa sa ato dinhing unang ay kaduhang pagbasa, kinahanglan nga mukaon kita ug muinom sa iyang lawas ug dugo. Unya sa matag inom nato or matag kaon sad nato sa iyang dugo ug lawas, matod pa dinhi nagsangyaw ta sa iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Mga igsoon, ang usa ka pari maogyod ang tao nga magpakamatay, magantos og magpakamatay para sa iyang isig katao. Maogyod na ang trabaho sa pari. Maogyod na ang moingon dahil ko, duha na kae ang trabaho sa pari, ampo og antos. Si Kristo, siging ampo, siging antos. Unya kining atong pag-ampo, mag-ampo tas Ginoo nga kamautang muantos sa paghatag sa atong mga grasya ngadto sa uban. Nya kun mauna na ang atong paradigm ang mahitabo, wa nagkuwang ang imong kinabuhi. Wala ka nang hahanapin pa. Ano siya? Una kining namalit na tugslat karon, daghan kay nila mo testimonya. Nidaghan mang akong bahandi, Pader. Naku, ayaw kalipay anang nidaghan ang imong bahandi. Ang namang ito ni hatag gani, bago mao palay paghatag, ni siya, gisuklian man dahil sa Ginoo, Pader. Naku, nga naman, siya dako kikughalin sa kong baboy. Naku, niya, hain man apadong ang hugaw sa imong baboy. Di, bahala na to, basta palit siya sa lahat. Dako kuno kayo siya halin siya ang baboy. Bugat kuno kayo timbang. Ana ba? Di ba? Murag mga katawanan, pero mao ganay kamatuoran. Pero ayaw paglipay nga midaghan. Paglipay na kamao kang muhalad nga tos Ginoo, kamao kang upalit og slat para sa atong proyekto din eh. Diha paglipay. Kay mao man ituburan, kada ni mo palit og slat, kada ni mo hugs kolekta, kada ni mo tabang anang mga kabos, kada ni mo tabang anang mga taong nanginahanglan, murag imong gisumpay ang imong tubo sa grasya ngadto sa tangke sa tuburan sa grasya nga mao si Jesus. Nya antosono ni
dako ning pagantos. Kanabang kamautang mahigugmas pagantos para sa atong isigkatao. Muna, karon nanatay halin sa atong dopes, niabot na og 8,091 kaslats. So, salamat kayo. Doon na nay mga labing minus, mga 5,000 katao ang nag-contribute ani. Naiuban ka, balik-balik sa contribute. So, doon nay mga 5,000 katao na nahimo na rong tuburan sa grasya. Naapatay mga 45,909 available slots. Nga akong gihangyo ani, nakaroon sa akong anibersaryo sa akong pagkapari, ika-18 katuig, karong June 22, karong Miyerkules, ang akong gihangyo nga dili ta magkuan, dili ta mag-celebrate para nako. Ordinaryo lang, pero ang akong ihangyo ninyo na nakauyon sa akong pagkapari or nalipay nga napari ko, ala palit mog slot. Bisag usa lang para makonekted mo sa tuburan sa grasya nga mao ang simbahan nga mao si Kristo. Dili mo connected nako, connected mo sa simbahan. Himuon lang taning opportunity. Mura ba masumpay ba? Kay di na gyud mahurot ang inyong grasya. Dili ta kailag krisis. Mao bitan na moingon jud ko ang tao nga siging anhig simbahan, sigig simba, wa gyud krisis sa iyang kinabuhi. Kay ako suna galisod ko kog kaon. Pero kami sa among pamilya, lisod mig kaon, ay sudan, kanon, pwede yung pobreha, lisod kayo. Pero taliwaan yung kakabos, upat mi ka managsuon, aw lima yun, das among kamagwangang babay, nag-serve yun sa simbahan, Legion of Mary, choir, so good atong mga 1980s, mga 1983-84, hangtod karon serve. Wa na gyud problema ang labi na gyud ako kay full time gyud kong ni serve simbahan. Awa gyud problema ay eh. Ana pa day problema ani nga kada dupa kolekta naman. Unsa pa may problema diha? Kamo suway mog dupa-dupa buwad sa init o unsa asa ato yung balay dupa-dupa. Naon natog naa ba? Naa gyud ay. Na gyud kay makolekta dili ra man ako kay pare ko giordinahan. Kapare masan mo? Dupa mo dito sa inyong altar o oh, Ginoo lamdagi ko unsao nako paggamit ang akong mga bahandi magamay man og madako lamdagi ko. Di ba ingnon dayon ka ihonong ng pagsigigtaya anang swertres. Ihonong ng siging inom anang soft drinks. Ihonong ng siging pariban anang imong buhok, siging pakolor, siging pamalit anang mga gadgets, ihonong na tanan, ibaligya ng imong TV. Kanang mga wa kinahanglan na mga cellphone, ana ibaligya na o gikinahanglan ayaw lang sa ibaligya ana tanawa di ba mugamay kayo ang imong gastuhanan nya human mudako ang imong kwarta sige hug ngadto sa kolekta palit og slot hibuong lang ka mga buta yung opportunities niara mo dining picnic ayaw pagsigig suroy-suroy ay pagsigkaon pagsigi mog ampo paghigugmaay mo pagpasayloay ayaw pagsigig paningil anang utang. Ihatag lana anang utang. Ana, sunda na tanan. Di ba? Kaingon jud ka, wala ka nang hahanapin pa. Ah, sige, mag-suwayg sunod. Kini akong gisulti. Sulayg sunod. Nya, sudyai ko kon namakako. Nga dili di ay tinood. Ah, sige, mamagduko-duko diya. Ikaw pari, matod pa sa atong tubag sa salmo, ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. Kinsa maning gipasabot ani? Si Kristo. Ang sa to'y trabahos pari, tigpakaon. Nya kay si Kristo pari man na way katapusan, wa say katapusan ang iyang pagpakaon. Nya kay mukunik man taniya, pinaagi ato akong gipangsulti, di sad matapos ang atong mga pagkaon. Kay wak man siya'y katapusan sama ni Melchizedek nga nanalangin ni Abraham ug ang kinabuhi ni Abraham hangtod karon way katapusan ang paglambo gikan sa pagkaway anak karon nahimo ng mga 1.2 billion ang iyang mga anak
mga anak sa pagtuo, mga anak nga nagpadayon pagsangyaw sa kaluwasan. Manindog ta.